Good day, people! Our today's video is about cooking buros o dahon sa balanghoy. Ang balanghoy o manihot esculenta crans usa ka tropikal nga tanom nga gamot nga lumad sa South America kasagarang gitawag nga Brazilian arrowroot, maniok, tapioca, yuca nga gipaila sa Asia niadtong 1800s ug kaylap nga gitikad sa ika-20th siglo sa Pilipinas, India, Indonesia ug sa ulahi ngadto sa ubang bahin sa Asia. Ang dahon sa balanghoy makatabang sa pagtambal sa sakit sa rheumatic, osteoporosis, arthritis, spondylitis ug lupus. Ang dahon sa balanghoy abunda sa magnesium. Sa tinuod, ang usa ka pagkaon nga taas sa magnesium nagdala sa pag-ubos sa level sa presyon sa dugo nga nagpaminos sa mga kahigayunan sa mga sakit sa rheumatic sa tibuok kinabuhi. Kini adunay level sa bitamina nga katumbas sa karot nga naghimo kanila nga mapuslanon sa kinatibuk-ang kahimsok. Ang balanghoy usa ka utanon nga dasok sa calories nga taas sa carbs ingon man mga importanteng bitamina ug minerals. Vitamin C, thiamine, riboflavin ug niacin ang tanan makita sa kadagaya sa balanghoy. Kain tayo! Ang kalusugan ay kayamanan. Daghang salamat!